naniid sa palibot o mura. Nagpasibaw sa iyang pagkadismaya si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa gingong pagpangharas sa Civil Security Unit sa Tagum City ngadto sa Provincial Capital kagahapon sa hapon. Kini subay sa mikatag nga video sa social media. Ang gingong pagpangharas sa Tagum City CSU nahitabo pasado alas 5 sa hapon kagahapon nga gipanguluhan nila retired Police Major Mike Tulin ug retired Police Major Michael Abarquez. Matud ni Hubahib, dunay kauban ang mga ex-PNP officials nga kapin kun kulang 15 ka mga tawo nga grupo sa demolition team nga walay dala nga legal nga mga dokumento. Bisan pa man sa preventive suspension order nga gipakanaog sa Office of the President batok kanako nga nagpugong sa atua sa paghimo sa akong trabaho sa Kapitolyo isip gobernador sulod sa 60 days. Wala kini nahimong babag sa operasyon sa Kapitolyo. Fully functional or operational gihapon ang tanan nga mga opisina sa Kapitolyo bisan pa sa mga opisina nga anaa sa main building. Apan nganong niabot man sa punto nga moabot ang grupo sa City Government of Tagum aron mangharas sa mga tao nga naa dinhi sa Kapitolyo. Kini gipangunahan sa Civil Security Unit o CSU head sa Tagum City nga si retired Police Major Michael Tulin. Kauban niya si retired Police Captain Michael Abarquez nga empleyado pod sa City Hall sa Tagum pero gi-assign ni Mayor Ray Oy isip bodyguard sa iyang anak nga si Vice Governor Oyo Oy. Dugang ni Hubahib nga nasurpresa sab siya sa presensya sa mga pulis nga misulod sa Kapitolyo nga walay dala nga written order. Ug naniid nga daw naghulat sila sa posibleng mahitabo nga komosyon o kagubot. Kauban aning mga nangharas nga mga empleyado sa City Hall ang kapin kulang 15 ka mga individual nga nagatabon o nagatap-tap pa ang mga naong aron dili sila mailan og wala ta kabalo kung unsa ilang mga gipangdala. Sila sakay sa red plate nga sakyanan with plate number og mga pribadong motorsiklo. Gi-question sab ni Hubahib kung unsa ang katungod sa CSU sa LGU Tagum nga mangharas sa Kapitolyo. Sumala sa gobernador nga usak kini kalantaran nga pagpangabuso sa gahom. Gibutyag sab ni Hubahib sa iyang video message nga dili kini ang unang higayon nga nanghasi ang taga CSU sa Tagum sulod sa Kapitolyo. Kay dunas say nahitabong pagpadlak sa gate sa tahanan niadtong Abril 24 sa gabii. Dunasay gipakanaog nga memorandum si Acting Governor Oyo Oy nga putlan og kuryente ug tubig ang main Capitol Building niadtong Abril 23 bisan pa man nga dunay mga opisina ug empleyado nga nag-okupa niini. Pero giklaro ni Oyo Oy nga napugos lamang kini tungod sa sugo sa DILG kung Department of the Interior and Local Government ug dili gusto og samok. Gipasabot ni Tagum City Mayor Ray Uy nga wala mangharas ang iyang CSU kay igo lang kini mo alalay sa mga pulis aron pangtanggalon ang mga barikada sulod sa Kapitolyo sanglit na balakas sab siya sa seguridad sa iyang anak nga si Oyo Oy nga kasamtangang mihulip kang Governor Hubahib. Kani nga nagpundo diha nga dapat wala na. Mo naman to gisabutan nga dismantle to mga barikada dito. Nakasaway hinuon si Mayor Uy sa mga pulis tungod kay wala kini makahimo sa ilang trabaho. Inote lang pulis. Inote lang pulis. Ako ganang kasaban si OP o si PD, anong wa man mo naghimo mga preventive measures nga naay mga pulis sa sulod. Ang akong concern, dili asa sa mayor because Oyo is my son. Walay pulis sa sulod. Nga wala po mo rikisa nga mugawas pasok ng mga lumad. Inspeksyon na. Kinalan pa bag-order di ay naraman sila sa gawas sa gate. Sa posibleng komosyon. Naglaom si Hubahib nga magpatigbabaw ang hustisya kalabot sa mga nahitabo karon sa probinsya ug mubarog kung unsay tama. Kahinumduman nga duha ka bulan nga suspendido isip gobernador sa Davao del Norte si Hubahib human gipakanaog sa Office of the President
ang preventive suspension order kaniya tungod sa kasong grave abuse of power nga gipasaka ni board member Orly Amit sa ombudsman nga nag-ugat sa pagbawi ni hubahib sa pick-up nga gi-issue sa gobyerno kang Amit. Apan nabalik ra usab ang sakyanan sa board member. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.